Magsuon swerteng naluwas human kini makuryentihan sa Cagayan de Oro City. Si Ethel Ipanag alang sa dugang detalye live. Ethel. Real naglisod ang barangay response team o ubang ahensya. Dihang girespondihan ang duha ka biktima nga nakuryentihan sa live wire. Daling gi-rescue sa emergency response team sa barangay Kanituan ug ubang ahensya ang magsuon nga nakuryentihan samtang nagtaod og atop sa dus andanas nga balay sa Zone 10, Kalaanan Barangay Kanituan ning syudad. Ang magsuon na ilang sila Brian Molo ug Jesus Molo. Sigon sa mga nakakita nga samtang nagtaod og atop ang duha, aduna sab sila'y gi-welding alang sa gutter sa balay nga pinag-iyahan ni Rodrigo Haka. Hinoon daling nadala ang duha sa ospital nga nakahiagom og second degree burn. Posible nga gidakop sa kurente ang pagwilding kay tungod kay duol lagid kay tanan ang pagwilding nila og sa live wire. Kabisan nga pagresponde, well trained man sad mi sa desert labi na sa barangay sa Kanituan. Abi na mo kanang sunog ba kay paninggit na sa mga tao. Pahingmangno sa Misamis Oriental Rural Electric Cooperative nga mag-coordinate kanila kung adunay ipahigayong construction or renovation, ilabi na kung adunay live wire duol sa ilang building aron malikayan ang disgrasya. Regular standard unta nato is that una, mga usaw pa sila clearance, no? Sa ato sa Maraskuan nga bang na sila himuon or renovation sa balay, especially kung ang balay is diha mo agi ang atong pag-cover sa linya. Real sa pagkakaroon luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang magsuong Molo. Wala man mihatag og pahayag ang tag-iya sa panimalay apan mipasalig kini nga tabangan ang magsuon. Real. Okay, daghang salamat Ethel Ipanag.